Asa man ay kadapit ganina Buknoy nga. Perti na kong tuyok-tuyok dito sa sulod sa eskwelahan ba. Perti na kong pinakita nimo. Wadyo ko kakita nimo. Ning gawas na lang kog balik. Muuli na lang gani unta ko may gani kay nagsugat ta dito. Asa ka na siya nag-adto? Dito ko sa DIY, nagkuyog may sa akong classmate. May kay naglaglaag mo dito. Ako galurat ang mata sige paabot sa inyo ha dito. Naunsa man yung tao ng trabaho ani mo eh. Basig nagdit-date na pod mo dito ha. What? Ha, kuyog mo sa imong uyab no? Oh no! Na! Maran! Istoryahe. Unsa goy uyab good? Sana all. Bitaw. Ginagawa mo. Masakpan lagi ka lagi. Ha. Di man ay gina kong istorya. Pag timo na diri adoy oy, para mo hilom na imong baba. Well. Humana na kog timo Buknoy ay. Ganina. Suya pa jud kayo doy. Kay gibabalhin ko bangko sa akong maestra. Ano man day gipabalhin ka? Unsa man day naaana? Naay mong crush dito no. Mao nang nireklamo ka nga gipabalhin ka. Na! Maran! Mao gani no. Mao sigurong gipabalhin ko. Na! Mauron! Pakyas ning trabaho ani. Basin mag-uyab-uyab na ka ha? Napabaya na yung gatas imong baba. Maran! Unsa may gatas? Nga kape man akong ginainom. Pagkatibay na lang yun ni mo Buknoy oy. Woo! Achop! Unsa may tibay? Tiguwang bayot? What?